Nag-una manggod na og abot day. Nag-unag abot. Cellphone. Makamit to na siya. Oh, labi niya. Nay shampoo ra. Lotion po. Tunaw, mama tunaw dahil jud ning kuan man mo. Asa man an? Kato. Nag-una manggod na og abot day. Nag-unag abot. Cellphone. Palitan kang ano. Jorgon. Surprise kanino. Upo pag yun. Apa, Amriha? Abuhin ka na po. Kasaan naabot? Ha? Kasaan naabot? Ganiha. Ganiha. Mo din imong giingon. Di day package. Atik-atik na ganiha. It's a prank. It's a prank. Wala day package. Wala pa. Sunod si Mana pa tong package oy. Kay napas Manila. Kada adlaw na taan ni sa piso net. Nana na YouTube. Nana, Abriha nana. Unsa ikasulti ni? Thank you. Si pattern ani. Tanggalan imong mask. Uy, kaigang anang naong mo uy. Sana all. Nindot og cellphone. Nagipalit na. Nagipalit. Kami na malit ani. Gipapalitan mo na niya. Nana na isin. Ay, taga ay tag number ana. Siya. Bati nang siya. Bati nang. Pila palit niya ani. Secret. Pila ni ba? Naman ni price. The price is right. Gitanggal man. Ang price? Wala man. Naman siguro diha. Dire. Mo siguro na. Dili. Ay wala oy, wala may nakabutang. Tanggalan na imong mask oy. Thanks. Nako cellphone. Kung magkuan ka na ha, kung panalitan butangan mo siyang memory daraon ay susi oh. Dire lang ikuan oh. Pero Abi pa nakapakage dali-dali ko taon ko. labaw pa na sa package ka mahal ana. Labaw pa. Nagdudo pa dyan sila kuaon ka dito. Nga naman. Ano Ano ba sila nga? Ako bang gitiksan nga. Ali na diri mi at kay kanang kuan para maabrihan na ning package ana din sila pag-abot. Asa na ang package? Kung nga karon pa ning text man nga karon maabot pero tawag ka sa kuan na sa si mama dito. Artista jud kay ko ba. May klaro ha. Pero okay lang. Sulit ang gasolina. Wa pa de mo na ka magtapas. Ugma pa man. Salay ang kamera mi at. Daw. Makamit to na siya. Oh, sabon. Nara ay kadako ano na Shampoo ra. Lotion po. lat kinsa man ni. Wala na tunaw. Mama tunaw dahil jud ning kuan. Usab lagi ang formation. Outside. Sa itong lotion ako nga kuan. Bibiya? Nara kanang isa ani ba? Asa man to ya? Dab, nga dab. Kani? Throw dab. Ilahi niyo. Asa man to kuan? Muna yung mga kuan, mga mga langyaw. Mga gataga mo relief goods oh. Sir tarong nga gudan sa Relief goods ang mga langyaw.
Ala, dere, kang siya na pod. Tama gyud kayo ni ba iligog pool ugma ba? Pool ka doy. Wala na yung ani. Kasiya. Kasiya man ni tanan mama. Ang lakas ilaw. Ay, dara. Ah, tura. Ang spam. Op. Ay pa, isa-isahon ka ni ha. Kay murag. Ulat. Nawata. Uy, turas Ako ray tigkuan be. Kay di mo kay balo ba? Sibog sagot niya. Ibutang mo sa kuaday. Nakakagpunit din na pagulat. Kaloy nga lang yaw. Kuaday. Salamat. Salamat Ano? ulit. Sa condense daw. Oh, condense. Condense gido may Oh, ako aday. sweeten, Di ako rabi, isa-isahon na to. great, ano, value. Ay, pagputa kagpunit, wala Tro, ko kakita. to repair ba? Repair. Ako'y kuan kay ako'y inahan. Ako kay ako'y kinamagulang. Wala po na. Be, napal. Sa pa. Be. Nadanganak spam ni mo day. Ay, nang Lami ba yan na? Be. Ako ani. Mas lagi tong spam. An. Tro, Pagulat sa. trap. Butak. Ano man na? Uy, kasiya raman hapon na. Siya na pod. Ako. Wala na wala na kan siya na jud ni dire. Naninduta ani. Oh, tagay si Dudong ug Galo. Oh, tagay, kay tagay oh. Tagay po si Dudong po. Kanang balag pink ko. Kani oh. Mga pink man. Am like pink, am like pink. Kani lang. Kani. Gagmay. Wala pangitaan ako pang lalaki. Ay wala. Nakita ko pa. Ay, nadaganag si Nina ni siya oy. Isa-isaha daw. Wala na ito alya lagi. Ba. Ako alang to alya. Wala ko ito alya. Ako po, ako ito alya. Nago to yung pangalan to alya na ko. Tuwalya sa utong tutok. Dili na imo man gyud ko ano. Ay, chicken yo. Oh, Wala ito alya di. siyag din yun. Siya. Di signay jacket dira pa. No, si Queen no. Atag. Sus. Di po namsakong siya. Wala na ako nang gilahi ma. Tama no birdo na. Akong spam. Akong sardinas. Sardinas. Daghan kay sandal si siya mo do. Ma! Go doy, ang ngayon gani doy. Ah, patay. Agoy man, naabot imo ka dire. Natanawa lagi na siya. Usba day. Wala gani bo. Ikasan Man. Manikas.